Unsa gyoy unang itudlo kung mag katekesis ta, unsay pinakaunang itudlo gyud ngadtos mga bata? Ang kusga, ang pagpanguros. Bitanaw na to, kamao na ba mo tanan manguros? Ready, go. Na hinay man kaayo. Usba, ready, go. Ah, nangasuko man sad mo. Bitaw, salamat kay kamao na mong manguros. Og unsa may kahulugan anang cross? Unsa may meaning anang cross? Ang cross, ang kahulugan, pag-antos. Ngano man, kay niya ganitas kalibutan, di gid ta kalikay sa pag-antos. Nya kanang pag-antos, gamito na sa yawa, aron mahadlok na tang mosunod sa Ginoo. Mao na og mosunod na gaytas Ginoo, paantoson dayon ta. Magbinuotan ka dinhis kalibutan kay mosunod kas Ginoo, aawayon ka, bugal-bugalan ka. Nya mosunod sa kas Ginoo, motug-an gid kas tinuod, kulatahon ka. Kay ang gusto gyud kalibutan mamakak ta. Kinsa ninyo dinhi ang bakakon? Taas ang kamot. Kanang mamakak ba? Mamakak. Kinsa man? Ay, ayaw ko kahadlok. Eh, kinsay mamakak? Sige na. Ayaw ba nahadlok mo isas kamot? Oh. Congratulations sa niisa atong pakpakan. Mahadlok kita usahay motugas tinuod kay ngano man uwaw, uwaw. Ingon ko kinsay mamakak. Wa gid ay kapamakak. Wa jud ay nakapamakak kanang wa mo isas kamot, wa gid ay mo mamakak. Wa bisan pag kining gabrunda-brunda dire. Makak na sila, apil na ning na nagsutana diya sa atubangan, mamakak mangyapon. Nya tug-an sa tinuod. Adto mo sa inyo, ingnon mo sa inyong mama, unsa man dong, ikay nagkuha diri sa day, ikay nagkuha sa akong 100 pesos, diri ra man to, nawa man pagsuod nimo. Unsa man, mutug-an ka dili? Kung ikay nagkuha, tug-an aron malubagan din na imong dunggan. Aron mapilpilan din na imong kamot. Sakit ginoon. Pero kay nitug-an man kas tinuod, wa man ka mamakak, matud pa ni Kristo, mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang tao nga magsunod sa Ginoo, labi na gyud pagtug-as tinuod, mahimo gyud na siyang magantos. Pero ang iyang pagantos mahimong kalipay. Natagaan ta mog sample ha. Elementary pa ko, bugo kay ko. Ako ginaangkonon, magsige lang kog kasiro, niyag pabasahon, hinay sa kay mo basa, pasuwaton, hinay kay mo suwat, akong gidawat ang akong pagkabugo. Moto pag high school na nako, magsige kog tuon. Hapit moabot og 12 oras ang akong pagtuon. Matog, tuon kog sugod, alas 5, alas 6 sa gabi, hangtod na na mga alas 9. Matog dayon ko ika alas 9, mata na sa kog alas 3 kaadlawon, tuon na sa kog kutob alas 5. Nya manglaba pa ko ngadto sapa. Ana, kaon adto dayo eskwelahan. Way mo hatod nako. Usahay maglakaw pa ko, di man usahay kadaghanan inig uli maglakaw kay wa nay pamliti. Mga duol 4 ka kilometro ang akong lakawon. Nana, antos kayo, nya bugo pa gyud. Gidawat man akong bugo ko. Di sige kog tuon. Antos gyud kog tuon, bahalag hang kay akong mata. Mata usay alas 2 kaadlawon, mata gyud kay magtuon kay bugo ra ba ko. Na unsa may nahitabo? Pag first grading, Naapil dayon ko top 10 sa among classroom. Na top number 3. Ah, syuna nga ana. Nya pag-graduate ako og high school, ako dayoy fifth honor. Graduate ko with honor. Ah, fifth honor, nya ako pagyoy. Ah, pakpak yun mo. Fifth honor. Ako pagyoy wing commander sa CAT. Ah, sikat kay ko ato. Abot man itong mga unom kabuk akong uyab. Na uyab na pa ito. Ang uyab sa high school. Unya, pag college, nidawat yapong kong bugo ko, kinahanglan gyud magtuon. Nakuha sa ko accounting, commerce accounting. Ah, nahuman sad ko, nasa ko'y honor, magna cum laude. Kay bugo man. Ang kontag bugo. Nakaron, lingi ako no na imong tupad. Ing na bright ka. Kinsa din ninyo ang nakamemorize na sa I Believe in God? Taas ang kamot. Oh, wa gyud mo nagmemorize di ay. Kinsa ninyo dinhi ang naka kana bang kuan ba mito ako? Kinsa nakamemorize ng mito ako? Taas kamot. Ah, kinsa nakamemorize na sa Amahan namo? Wow. Kinsay nakamemorize na sa Maghimaya ka Maria? Ah. Kinsay nakamemorize sa Maghimaya ka Reyna? Hail Holy Queen ba? Hail Holy Queen. Oh, jotay na lang. Kinsay kamaunang mo ngadzi og rosaryo? Ah. Nguban, wa gyud mo isa. O na siya. Magantos ta para sa Ginoo. Aron mahimong kalipay ang atong pagantos. Pananglitan kamong mga anak, unsa may pagantos nga makalipay ang pagtahod sa ginikanan. Magantos jud ka ana kay kun motahod ka sa imong ginikanan, gusto unta kang magduwa, ingnon ka sa imong ginikanan panglaba, panglimpyo. Ah, biyaan ang duwa, biyaan ang computer, biyaan ang cellphone kay motahod sa ginikanan. Magantos ka, pero ighuman nimog tahod sa imong ginikanan, unsa may sunod? Panggaon sa kas imong ginikanan. Makapangayo sad ka bisag unsa, iya sad nang ihatag nimo. Di ba? Di lipay na ka. Ah, sige, supaka imong mamagpapa. Ayaw gyud kuan, duwa gyud maayo. Ingnon kang undang kay panglimpyo, ah, duwa lang gyud. Awa, di ba sunod ana, piti gyud ka. Nalipay kang gaduwa, pero maghila ka ikasunod mga oras. Unsa pagilain natong antusonon? Antusa ang paglikay sa sala, kanang pagpangaway, naay mangaway nimo. Unsa may buhaton? Matod pa ni Kristo, higugmaa imong kaaway. Ah, di ra jud ka mangaway, bulihon ka, gugma ra gyapon kaniya. Ah, maghilak gyud ka, maghilak. Pero ang sunod ana, lipayon kas Ginoo kay mahimo man kang buutan, mulampos ka sa imong mga buluhaton. Pero mangaway ka, way siguro makulatahan ka, lagom imong naong, mabalian pa ka, adin na hinon ka kapadayon sa imong tumong. Ang uban pagani karon mga dagko, mag-away, magpinusilay, maigong o, patay. Awa na. Human, away man. Lain pag yung sala, kanang kalaway, kanang porn, pornography, naa na na sa internet. Kinsa ninyo dinhi ang dili gyud mo tan-aw og porn, galikay gyud ana, taas ang kamot. Ay pamakak ha. Hibaw ra ba si Lord? Ah, jutay ra kayo ang naglikay. Din alang ko mo paisa o kinsay mo kawat-kawat gyud tan-aw ana. Unya, unsa may mahitabo? Kung dili ka moantos og likay anang mga porn, manganak gyud ang babae nga way kasal. Makapaanak gyud ang lalaki nga way kasal. Luoy kay mga bata, labi na gyud inig kamabdos, biyaan dayos laki, mataw intawon ang bata nga way papa. Nya ang mama sad, musibat sad, ibilin sad ngadtos lola, na mataw gyud magtubo ngiyong bata nga wa siya kaila kinsa gitinuod niyang papa ug mama. Luoy kaayo, mura intawog iro nga way tag-iya. Bunga na sa pagsupak-supak sa sugo nga ayaw mo paghimog mga malaw-ay buhat. Muna likay gina ninyo, gilingay mong tupad ingna di kita manan-aw porn ha. Ingna, ingna ba? Di ta manan-aw porn. Na. Ana a? Ana. Lain pagyod nga angay antuson nga mahimong kalipay. Kana gyong pagsigig rosaryo matag adlaw. Ang tao nga magrosaryo kada adlaw, nya mosimba kada Domingo, nya mangumpisal labing minos kaduhas usa ka tuig, kanang tawhana, kanang bataa, nindot kay nagkaugmaon. Kay kada nimo rosaryo, mukuyog nimo si Mama Mary, mukuyog nimo si Jesus, ang God the Father ug ang Holy Spirit, mukuyog pagid nimo ang tanang mga santos. Ang yawa mudagan, mupalayo nimo. Kinsa ninyo dinhi nga mukumit, musaad, sugod karon, magrosaryo na gyud kada adlaw, taas ang kamot. Uy, taas ba? Ah, wa mo kasabot. Usbon ako. Kinsa dinhi ang musaad? Musaad ba? Kamong dili ka mao magtuon. Kinsa dinhi ang musaad? Magrosaryo na gyud kada adlaw, taas ang kamot. Kamong wa mo isa na miligro mo siyawa, wa kabot katunga. Kinsa dinhi ang musaad nga musimba na gyud kada Domingo? Daghan-daghan na. Kinsa dinhi ang musaad nga di na gyud magtubag-tubag sa parents? Wa kabot katunga. Kinsa dinhi ang gustong muadtog langit? Okay. Ang dili magrosaryo kada adlaw, ang dili musimba matag Domingo, ang dili sa tungo sa? Ang dili mutahod sa ginikanan, dili pa gyud mangumpisal kaduhas usa ka tuig, na miligros impierno. Gusto man katang malangit, hala, adtusa ang pagampo kay ang langit kalipay way katapusan. Mao na si San Pablo diri sa atong unang pagbasa, gikulata siya, gipriso siya, wa gyud moatras, sige lang gyud sangyaw, sige tuman, og ang resulta nahimo gyud siyang santo, tuan as langit. Gilas na lang lingi sa imong tupad be. Ang di mo lingi maimpierno. Ingna imong tupad, I love you very much. Nagiing na ba? Ang imong tupad ba, ingna I love you very much. Na nganong very good. Nganong I love you man, kay gisugo tas Ginoo maghigugmaay. Unsa may sugo sa away, asa kaning yawa, away. Muna kanang yawa, imo nang balihon. Ang yawa ba nga pulong, baliha. Mao na. Yawa, away. Ana, ang Ginoo paghigugmaay, ang yawa away-away. Kanus aman mag-away ang manag-uyab. Kung magsige na silag hinikapay, kay ag manag-uyab og maghinikapay, sala man na. Ah, sunod ana, away na. Labi na gyud magtinukhangay. Ato ana, away gina resulta. Kanusa man mag-away ang mamag papa? Basta magsige nag sinuguay, magsigig sinuguay, aaway gina. Kay ang nahigugma dili na manugo, magsige ra ginag atiman, magsige nag alagad. Pero moingon na gani ang asawa, lungag to. Ana, away dayon na. Muna, iniguli ninyo sa inyo, ingna inyong parents, "I love you, ma, I love you, pa." Nya moingon siya, "Pako lang naong nimo, buanga ka." Na sige lang, imo kong hapakon, ako lang ang antoson aron mahimo ng kalipay. Kay niingon man si Jesus, "Ang inyong pagkaguol, ang inyong pagantos, akong himuong kalipay." Imo lagi pon silang alagaran. Mao na malipay dayon ta. Sige, katong musunod ni Jesus ug ni Mama Mary, manindog na ta.